Bishop Tony Renyula, Father Chuco, Father Granada, atong igsunan mga kaparian og mga kaparian gihapon nga diosano. Gikalipay na ko nga Bispiras Fiesta Parokya Virgen del Carmen, Our Lady of Mount Carmel. Giimbitara ko ni Father Granada, no? O ang akong pakighiusa atong kaigsunang Recoleto tungod nining pagsaulog may danon nga piyesta. Isang pita ko unta next year ika-50 nga anibersaryo sa parokya, no? O kung wa pa ang COVID, no? Kini dako na gihapon nga piyesta pagpangandam gihapon sa sunod nga tuig. Pero sa karon tungod sa COVID, kontento kita sa atong masaulog. Pero kamo saksi nga ang atong mga kontradiya nangandam gihapon, no? Bisan sa aton social hall pagkanindot, no, sa dekorasyon. Salamat no? Ang atong Virgen del Carmen, siyempre si Simon Stock, no? O atong mga kaigsunan kaparian de Coleto nga sayod kita angay ihatag ang himaya o pagpasadungog sa Dios tungod nining mahinungdanon nga Bispiras Fiesta Virgen del Carmen. Isip Arzobispo, gusto na ko gihapon ipadangat ang akong kinasing-kasing nga pagpasalamat tungod kay sayod kita sa istorya sa debosyon sa Our Lady of Mount Carmel. Ang mga Recoleto may nagdala, no, maong debosyon sa Pilipinas o sayod kita nga usa kini, no, sa labing popular nga mga devotion. And a personal note, nalipay ko kay bisan ang akong eskwelahan dito sa Iloilo, no, mater, no, mao nga kining piyesta mahinungdanon para nako, no. Og kaninyong tanan usbon nga unta kundi pa COVID, sigurado ako manhimo, no. Salamat sa pag-uban nato pinaagi sa live stream, broadcast ning misa. Salamat sa DYRF. O sayod kita nga ang Ginoo nga nakakita sa inyong kasing-kasing. Ang Ginoo nga sayod sa inyong gugma kay Mama Mary. Mo ang Ginoo nga nalipay sa atong paghatag panahon, pagsaulog, pagpasadungog Virgen del Carmen dinhi sa parokya sa atong kaigsunang mga Recoleto. Mga hinigugma, ang tema nga atong gipamalandungan, si Maria atong inahan magtutudlo sa katilingbanong kay ihusahan. Mga hinigugma, kung dunay pangandoy ang usa ka inahan, kung dunay say damgo kini, mao nga dunay panagiusa sa iyang mga anak. Ug mao gihapon si Mama Mary alang natong tanan, ang atong kahiusahan, ang atong kaluwasan, mao iyang pangandoy. Mao nga kung ang tanang inahan higugma silang kabataan, salig kita nga mao gihapon kini ang gugma ni Mama Mary Virgen del Carmen alang natong tanan. Ang istorya sa Mount Carmel nagsugod panahon pa sa Karaang Testamento, Propeta Elijah. Iya gihagit niadto ang mga false prophets matud pa aron tukibon ang tinuod nga Dios. Sayod kita sa istorya nga iya gipamatudan nga ang Dios nga atong gituuhan mo'y Dios nga matuod. Siguro makaingon kita sa ito nga panahon, doon na tinuod o fake. No? Kaya sa ito, mingon, tanawon na ito kung kinsay tinuod nga Diyos. No? Kung atong basahon, ang kinabuhi ni Propeta Elijah, mao kini. No? Natana ko kay Bishop Tony, pila na kabeses nga nakakato siya sa Mount Carmel, ingon niya, matingali mga tulo. No? Ako mga usa ka bes, no? Kay celebrated namang yun ini, gipuy-an sa mga reliyoso nga ang ilang kinabuhi nahalad sa pag-ampo o pagpasadungog kay Mama Mary Virgen del Carmen. Karon ang akong unang pagampo nga kita nga
nangandoy sa kamatuuran. Unta, kung atong tanawon, si Mama Mary, daghang picture ni Mama Mary estatwa. Almost always, uban ni Jesus. Kung hindi man sa iyang apparition, magsulti sa bahin kay Jesus. Kung atong makita, si Jesus, anak ni Mama Mary nga nagingon, ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Og sa atong pangita sa kamatuuran, duol kita kay Jesus. Kaysa atong paglakaw siyang dalan, sa iyang agyanan, madangat nato ang kamatuuran, kamatuuran sa atong kinabuhi sa plano sa Dios alang natong tanan. Nga mo magdala nato sa kinabuhi sa iyang kabugusan. Mga hinigugma pagkanindot tanawon nga karong adlaw gipahinomdom kita. Kung hadlok kita sa mga fake, duol kita kay Jesus. Duol kita kay sa iya makita naton the truth, ang kamatuuran. Usbon nako sa pagsunod nato sa agyanan ni Kristo, madangat nato ang kamatuuran o ang kinabuhi. This morning, nagtawag ako sa usa ka madre nga Carmelita. Kung sister kay Carmelite ka man, kung doon na kay description sa imong kinabuhi, anuman sa inyong spirituality, patod pa man niya, your number 1, prayer. O number 2, communion. No? Para niya. No? Ilang kinabuhi, nahalad pag-ampo, paghimaya sa Diyos. Pero, nindot kayo nga iyang tubag communion. Kay mao magkini ang atong tema. Kahiusahan. No? Panaghiusa. Kung atong tanawon, kini ang atong damgo, ang atong pangandoy. Si Jesus nagampo amahan, unta, may they be one, as you and I are one. Mao kini ang atong pagampo karong panahon, makita ang atong panaghiusa, kay diha makita, og ang atong pagtuo nga kita, usa kabanay, kitang tanan, mga anak sa Dios. Kung atong tanawon, kinabuhi labi na sa mga Diyos nun. St. Therese of the Child Jesus panang litwa kagawa sa Carmel, pero ang iyang kinabuhi saksi sa communion, sa panag-iusa. Siyang pag-ampo nga nakadangat bisan pa mga misyonero nga layo kayo, mga tawo nga nagantos. Mao gihapon unta kita sa atong panahon matud pa. Pirmi nato gipahinumdum panahon giusa mo'y atong pagpakita nga kining pandemya makadangat og solusyon kung duna kitay panagiusa. Sa atong debosyon Belender Carmen, gipahinumdum nato si Mama Mary atong inahan mao'y maganalipod alang kanatong tanan. O sa atong saad, sa paghigugma niya, o sa atong kinabuhi, nga nagpakita panagiusa, isip panagigsuon, kining tanan, nindot nga pagpakita sa atong tinuod nga debosyon. Patod pa sa tinuod nga debosyon sa Del Carmen, the brown, ang scapularyo, may atong prayer, silent prayer, o pinaagi ni ini, atong pagduol kay Mama Mary, iya kitang kuyugan diha sa kasing-kasing ni Jesus. Kay mao kini gihapon ang pulong ni Maria sa mga tawo nga nanginhanglan og nagduol niya. Do what He tells you. Kuyugan kita diha kay Jesus. Aron si Jesus magdala nato atong gikinahanglan nga bendisyon. Mga hinigugma, panaghiusa. Makahinumdum kamo sugad pa niya itong Marso, matag Miyerkules. Kaya karong adlaw Miyerkules, dunay healing rosary. Lain-laing mga simbahan mag-broadcast rosary. Nindot una-unaon nga
daghang magkuyog no mag-participate. Makainamdam kita bisan ang Pope sa iyang rosary gihapon for the world. Nagpakita niini. Ipakita nato kining atong panagiusa labi na sa pag-ampo o sa intensyon panginahanglan sa atong nasod labi na kayuhan niining pandemic nga COVID. Katapusang punto, mga hinigugma, kung atong makita estatwa ni Mama Mary, makahinamdam kita sa iyang dakong pagtuo, pagsalig sa Dios. Mao kini ang pagtuo nga matud pa antes pa man niya dawaton si Jesus, magpuyo siyang tiyan na dawat na niya diha sa iyang kasing-kasing. Mao kini ang pagtuo nga hangtod sa katapusan, si Jesus diha na sa krus. Diha si Mama Mary sa tiilan sa krus. Tingali, pagpakita sa inahan nga nahigugma, ug unta mao kini ang base, pundasyon sa atong pagsalig. Panahon sa COVID, moingon kita, kung ang mga apostoles nangahadlok, panahon nga si Jesus nag-antos, si Mama Mary diha sa tiilan sa krus. Karong panahon na nga daghan nato nag-antos tungod sa COVID, salig kita ang atong inahan uban kanato. Duol kita niya, tuaw kita niya, ug salig kita nga tungod kay siya dunay dakong gugma alang natong tanan. Kini mo'y hinungdan, kini nga atong mga pagtuaw, kini nga atong pagampo iyang dalon kay Jesus, aron kitang tanan makadangat kayuhan, kaluwasan. Unta kining panagiusa sa pag-ampo, kining panagiusa sa kasing-kasing ang magduol kay Mama Mary, kining panagiusa natong tanan magpakita sa atong gugma, pagampo, serbisyo sa kada tagsa, may hinungdan sa grasya sa Dios usbon nako nga magdala nato kayuhan, kaluwasan. Kanyong tanan nga nagsaulog karong adlaw, Bisperas, Fiesta Virgen del Carmen, unta si Mama Mary inahan natong tanan magdalag bendisyon alang sa atong kayuhan. O para ugma, happy fiesta ninyong tanan.